We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso og happy Thursday kaninyo. Atong kamustahon ang atong mga kapuso viewers diha sa Kitchara ug Las Nieves sa Agusan del Norte. Attorney Resi, maayong buntag. Good morning, Sabsay! Ug dirisab nato kalimtan ang kamustahon ang atong mga kapuso nga naa din ha sa Alabel ug sa Malungon, Sarangani Province. Mga kapuso, this morning atong makauban ug dungan natong ilailahon ang usa ka family of disc jockeys gikan sa Cagayan de Oro City. Nako, gikan sa amahan hangtod sa mga anak. How interesting, di ba? At ang ikana, mga kapuso. Og laing viral video na sab sa social media ang dungan tang sayron. Sabay-sabay kitang mapapasana all tungod kini usa ka simple pero makakilig nga wedding proposal sa usa ka taga Lanao del Norte ngadto sa usa ka misamisnon. Ug sa Business Matters, lain pang mga programa ni Deputy Speaker Loren Legarda alang sa mga Zamboangueño ang dungan natong sayron. Mga kapuso, dungan natong ilailahon kini usa ka pamilya gikan sa Cagayan de Oro City tungod not one, not two, but tulo ka miyembro sa iyahang pamilya kay nahimong DJ or disc jockey. Atong makauban this morning si DJ Kokoy Banag together with his two sons, DJ RB and DJ Kyle. Nako, good morning DJ Kokoy, RB and Kyle. Ug dayon diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Mayang buntag sa tanan. Mayang buntag sa tanan. Okay I'm doing raman good. ka. We're all okay here. Oh, thank you kayo for having us here. Maayong buntag po and hopefully magpadayon nga maayo gihapon ang inyong kahimtang. But syempre DJ Kokoy as the head of the family, I'm sure sa imo gyud nagsugod ang bloodline sa pagka-DJ. Pero gusto po namo mahibalan paunsa ba nagsugod ang imuhang istorya? I started actually mga grade school pa, grade 6 to be exact. During house party sa mga students kaniadto kay dili man talagi or sila dawaton or dili po tugutan sa mga parents nga mag-adto sa club or discoan sa karaan pa nga term. So nag-create sila, they put the parties in the house. We call that house parties, no, for the high school students. So dito ga spin lang ko, ga tukar-tukar, and I was so amazed with the crowd having fun. So murag inana ang pagsugod nako. For the love of music, I think almost all DJs pareha sa ato, even if mga broadcast journalists nahilig sa music. So we are amazed with the mixing part of the spinning, no, when we make it non-stop, the music goes non-stop and you are amazed that people are having fun, people are dancing, enjoying. So maliban pod sa you are being paid gamay, so makalingaw siya. Siyempre, gikan sa amahan, napasa sa mga anak. Nako, DJ RB and DJ Kyle, unsa man ang inyong story naman po or beginning sa inyong pagka-DJ? Nakita magud nako akong papa na nalingaw siya sa iyang gabuhaton. Og nakita pud ako kung kaugalingon nga malingaw ko. So I followed his footsteps. And then true it is malingaw man gid siya. Malingaw mag-play og music and lingaw magpasayaw og tao. And aside from that, lingaw magpalingaw og tao.
And malipay ko nga malingaw sila nga gapalingaw mi sa ila. And through music nahilig na mo na siya through daddy. And pasalamat mi sa Ginoo nga kabalo kayo mi magpahalip yung tao labi na karon sa atong sitwasyon karon panahon na. So, Moto, I think they mentioned the gist nung ganahan kay may magpalipay og tao through our music that we play, and it all started here at home. Kay nakita namo among dad ug among uncle kay gatukar-tukar sila. Pero what's nice about it kay kuan di ay wala gid may gipugos nila nga mag-DJ gid mo. It just so happened na kita namo nga gatukar sila tapos na curious me syempre, di ba, as a kid way back. Curious man yun ka, and we tried. So I think mo na siya ang kuan diha gyud nagsugod tanan. Attorney, dili man may kabalog sayaw, kami na lang magpasayaw. Tinuod. Isip ka mga professional DJs, unsa ka importante ang paggiya sa inyong amahan na si DJ Kokoy? Grabe kayo ang influence sa among parents, labi na sa among mom, aside kay daddy. Grabe ang ilahang pag-nourish sa among attitude, sa among personality, sa among manners when it comes sa balay and when it comes to talking to people, because without them we wouldn't be me and Kyle wouldn't last for 15 years in the industry without their guidance, of course. Importante kay ang ilang guidance, especially lugar sa DJing na part, kay sayo na kayo makapangayo og advice ug sayo na kay may makorreksyonan if naaba may nabuhat na sayo or something like that. And compared lugar sa uban, di ba, dili biya sila walay guidance sa ilahan, nag self-taught ra baka sila or someone lang nga ilang kaila nga dili pud kaayo inana kadali maduulan. So sa amo lucky gid kayo me to have our parents na supportive kayo with what we're doing. In response naman, syempre ikaw DJ Kokoy, unsa man imuhang na feel nga imuhang mga duha ka anak misunod gyud sa imuhang yapak? I feel lucky kay it became a bonding to us as family that we get to be with our sons, to be with our family in our undertakings o sa mga events. It also becomes a bonding. So sayon kay sa amo kaloy sa Ginoo nga magkag-uban-uban, magkakita-kita og magkaglikaw-lingaw sa pamaagi nga limpyo lugar. Murag inana lugar ako nakita nga advantage pod sa maong among gi aging livelihood. Aduna ba mo yung mga mensahe pod alang sa ato ang mga viewers o di ka ha sa mga nananaw nato karon nga gusto pod or buot sab mahimong DJs? To the viewers sa GMA, always keep your feet on the ground, be humble, and of course, always pray to God. He's always be the guiding light sa tanan nato gabuhaton, no? And do what you love. Isa gyud na sa to akong ginaingon permi nga kung sa imong gusto, basta malipay ka, go ahead. Nourish it, nurture it. It's we're already in the digital age. Dagang kita makita sa mga platforms for tutorial, for anything that you want to do. Pwede ra kayo na matun-an sa internet. And through DJing pod, the three of us are just one messenger away. Pwede kayo mo mag-message for any tips or any guidance. Pwede ra kayo mi ana. Yeah. So thank you. So to all the viewers, and especially sa katong mga gusto mag-DJ, just start with your love for music, and from there mo gid na ang driving force nimo, no? And just like what RB said, almost everything is available online na. Just make use of those resources, and if di pa gid kaya, we're just a message away. Kami inyong kaila nga mga DJ or kinsa man na din, we're happy to cater pod sa inyong mga pangutana or something nga mga inana. So kato lang. Thank you. Alright, naku, mapapasana all na lang kita sa Family Go sa Banaag Family, mga kapuso. Daghan kaayong salamat sa oras na inyong gihatag sa At Home with GMA Regional TV, DJ Kokoy, DJ RB, and DJ Kyle. More blessings sa inyo, ha, ug amping kanunay. Thank you, Attorney Riz and GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sabay-sabay na sabtang kiligon tungod atong sayron ang love story sa duha ka Mindanawan nga bisan sa challenges sa pandemya
wala gayod makapugong aron matali na sila sa usag-usa. Bitaw, atong ila-ilahon sina Junrick Hueves ug Jeremy Pino. Sir Junrick ug Ma'am Jera, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man mo? Okay lang, sir. Naganad-anad ani kay hapit na may mag-LDR ani. Start down, sir. Okay na po. Akit na tayong largani po. Sa inyuhang relasyon, unsa ba ang nakita ninyo nga mo'y nakapalig-on ni ini? Unsa-unsa ba ang mga kinaiya sa matag usa nga nakauyon gayud kamo? Okay, nag-ila mi last year 2020 katong time nga nag-lockdown. Katbi taw mo pag sugod sa pandemic. Sugod sa pandemic. Okay kanang boring kay sa balay. So nag-ila mi sa Facebook nga dating app kanang lingaw-lingaw lang unta ba, sir? Yeah, nag-click man mi. Then everything's running smoothly. Butan kayo siya. So ganahan kay ko makig-chat sa iya. Sa iya, may siya. Mayo mo gud siya, sir. Kanang buutan sa kuha, tapos lambing, tapos kiring ba, sir? Ilang di bitaw pareha sa unang mga Nangagi. Ay, ining di taampingan, dili ta sidanan ba nga ingana sayo yung ibuhat iya kay kuan man siya ganun mo advice siya mo ganahan ako sa bahay ingana. Wow, grabe. Love is in the air gayod, ha? Pero Sir Junrick, unsa ba ang storya, sir, no, sa imuhang viral proposal nga bahalag simple pero patsada man kaayo ang paagi nga imong gihimo? Ang ingani mo ni sir kanang ang plano jud ako sir dito sa atong magsaysay bitaw sir atong Hardin Rock na. Pero due to pandemic sir na-closean ni. Bisag asa mi na mga place nga among lagan katong mga tourist spot sa Tubod o sa Baroy sir. Puro man close. Mong na-decide ko nga dito mi sa Tagaytay may tawag dito sir. Dili ka to siya known nga place pero dindot man ang view good. Tapos dito na dahil may kasabot sa kong mga kauban nga ingana nang pagkuwat plaster daan ingani nga maamis siya. Then dito sir kung ipakita siya tanan nga makahilak niya nakahilak ni town sir dito sir. Sa akong ipamuhat kaya wala siya kabalo. Sa mong proposal, Ma'am Jera, unsa pod ba imong ginahuna-huna ni adtong tungura? Unsa sab ang imuhang gibati? Atong pag-invite ya nga manglaag daw mi. So akong imagination at akong expectation lang ato is kanang laag lang nga simple tapos mulagahay na. Mulagahay na siya. Tapos ingon siya nga iyang ba niyang mga friends. So para sa ko sige murag wala po ko nagduda kayo nanan ako last di man yung last kanang murag despedida gani kay manglaag so banon niya yung friends mura po to akong ginahuna mo to kay wala ba sila gitang dala nga flowers letters wala ko kita mura ra joyride sir ba joyride ba joyride to din ingon siya pag abot sa Tagaytay last auction na lang gyud namo ano siya nga nindot kay didto kay Mountain View manggod siya so ano siya nga diri sa kilid nga mag picture ako nga i-photoshoot so iya kong picture ayong not knowing nga naa nag-arrange na dito yung mga friends dito sa view deck Mountain View dapit dito nag-arrange na sila dito abi kog normal lang to nga camera gipadaplin ko niya tingala mo kay tingnan mo kaya siya, i-blindfold di kaga. I-blindfold di kaga kaya. Kanang nakoy pakita nimo nga nice na siya. So wala ra po ko kay salig di kay ko niya. Sige anak ko. Mutuya kong gibaba. Then pagtangtan niya surprise kay ko wala jud ko ga-expect kay una na letter nga I love you tapos flower.
Wala ko ga kato pa lang happy na kay ko. Anya paglingin ako sa iya kay ano naman siya, will you marry me? Dito ko na shock, di ko katingog sir as in yang barkada na lang nag-ingon og hoy madam wala pa ka nag-gis kay diretso naman ko gag. Ana na lang ko nga ay yes ako pero wala na ko kabalo sa kumabato mo. Pwede pa lang gyud practicean. Anya surprise man. Surprise man siya. So, na-shock jud ko as in. Og tungod, soon to be Mr. and Mrs. naman mo, aduna ba ka mo matambag sa mga couple sap nga naglantaw sa at-home karong buntaga? Okay, sa akong matambag sa tanang couples diha karon nga naglantaw, ang ako alang gyud i-advise is that kanang ibutang gyud ang Ginoo as sentro sa inyong relationship. Kami mao ginamo agyud magampo gini permente. Kaya once na amang good ang Ginoo sa inyong relationship, wala gyud na temptation. Di madlok man mo makasala. Ang ako lang po sir is kinang anong ko lang jud kining magtarong na jud nga ining di ka mamayi, di ka magbinuang sa imong pares kay lisod na yung tao, di mo magdugay. Kuwara mo, si mana na mo, gulag na mo, kay tungo na yung batasan. Alright, more power sa inyong relasyon, Sir Junrick ug Ma'am Jera. Mapapasana all gayon ang tanan sa inyong love story. Daghang kay salamat sa pag-share sa inyong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kaninyo. Sige, salamat sir. Salamat sa pag-feature. Sir. Salamat. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning atong makahinabi ang Dynamic Deputy Speaker and TK Representative Lauren Legarda. Maayong budag Senator Lauren ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo ngayon? Buenos dias sa Zamboanga, maayong buntag, kaninyong tanan, mayad nga aga, sabi nga namin sa Antique, happy to be with you in Zamboanga. Senator Lauren, dahil kilala po kayo bilang champion for women and children's rights at ikaw nga ang isa sa may akda ng mga mahahalagang batas na nagpo-promote at nagpoprotekta ng mga karapatan ng mga kababaihan. Tulad na lamang nag-Magna Carta for Women. Ngayon pong panahon ng pandemya, Senator Lauren, ano po ang masasabi ninyo sa sitwasyon naman ng mga kababaihan? Meron tayong tinatawag, Attorney Resi, na parang unpaid care at domestic work. Parang hindi nabibilang ang trabaho natin, kababaihan, pag tayo na sa bahay, pag tayo nagtatrabaho lang ng ganito, pero yung ating pagsakripisyo para sa pamilya at para sa komunidad ay tinatawag na parang unpaid care. So meron akong unpaid care and domestic work na paano ka lang batas para ma-recognize ito para sa iba't ibang sektor na kababaihan na nagseserbisyo sa community at sa mga pamilya. At syempre, meron tayong mga batas protecting our women and children. Ito yung Magna Carta of Women, ito yung Anti-Domestic Violence Act, ito rin yung Anti-Trafficking in Persons Act. Mga batas na nagawa ko na bilang 3 termino na senador mula 1998 hanggang 2019. At syempre, tinutulungan natin ang kababaihan ng Zamboanga para magkaroon ng income through the Micro, Small, and Medium Enterprises Law. Ano po ba ang maaari nating tugon at pwede nating gawin para ma-i-address ang isyong ito sa bansa? Importante magkaroon ng self-worth ang mga babae, magkaroon ng pangkabuhayan. Kaya marami tayong mga panukalang batas at mga existing laws na pinopondohan. Meron yung Dole Tupad Cash for Work na binibigyan din natin sa iba't ibang areas, iba't ibang LGUs. Meron din sa 4P Families, yung Sustainable Livelihood Program para sa mga nanay ng tahanan, magkaroon ng maliit na negosyo. Meron din yung Dole Pangkabuhayan para sa ating mga workers na displaced, lalo na ang mga nanay ng tahanan, magtayo ng mga itlugan, poultry, sari-sari store, community store, yon. So marami tayong programa sa DTI, yung Shared Services Facilities. Tanong po nyo sa inyong provincial DTI office kung ano ba yon. So yung pagtulong sa MSME sa DTI, yung pagtulong sa Dole Kabuhayan,
by giving them capital assistance at pati na rin syempre ang ating pagbibigay ng scholarship sa technical vocational training sa ating mga out-of-school youths at pati na rin sa mga nanay ng tahanan na gustong magkaroon ng bagong skills training. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, for your time this morning at naway wag po kayong magsawa na mas tumulong pa para sa ikaunlad ng bansa. Keep safe! Muchas gracias. Thank you very much. Attorney Resi, gipamatud-an gayon ni Junric Hueves nga bisan simple lang ang surprise proposal nga iyahang gihimo apan patsada kaayo. Ilabi pa nga napayes gayon niya ang hinigugmang si Jera Pino nga taga Sinakaban, Misamis Occidental. Busa all the best alang kanilang duha. Mga kapuso, ato pong nasayran ang success story sa pamilya Banaag nga o sa kapamilya sa mga DJs. Tambag nila DJ Kokoy, Arby, and Kyle, pursue your passion o dili pod kalimtan nga mag-ampo sa Ginoo. Mga kapuso, ato pong napasigarbo ang mga programa ni Deputy Speaker and Antique Representative Lauren Legarda hilabi na sa mga kababaihan sa Zamboanga o lain pang mga lugar sa Mindanao. Mga kapuso, na inspired nga kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiho ni Acharya Nagarjuna nga contentment is the greatest form of wealth. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Stay safe and healthy mga kapuso. See you tomorrow sa Kapuso Fans Day. Kauban si Kapuso Limitless Star, Julian San Jose. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.